Kumako. Kuk. Kumako. Karon magpatagan. Simple ra kayo. Og matagaan la, tagaan na tulag pan, no? Panpan lang, panpan lang sa tarod kay crisis man panahon. Shout out! Kan ate, kuan ra. Simple ra kayo. Kibalo ra kani. Og imong mataganan, tagaan ti kag sa kabutos nga pan. Eh. Pagngalan og kanang parte sa lawas nga polo ka parte sa lawas nga otro-otro ang pangalan. Example, ba-ba. Ah. Example, ba-ba. Ba, mata, ilong, dunggan. Oy. Kanang kanang otro nga words ha, nang otro-otro ba? Nga ba ba oh na. Okay, ba ba una. Ah, Ba, ba, ilong. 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 Nga gani? Wala gyud sila kibalo mga koy. Oh, ikaw. Oh, ikaw. Balik-balik, balik-balik ba nga nga pangalan? Parte ra sa lawas. Ki, ki. Oh, dili man na parte sa lawas ng ki ki ki. Ah. Luto mo na. Okay. Ba ba Kumako. kuko Kumako. kuko. Wag gyud sila kibalo. Pulo nga parte sa lawas nga ang words balik-balik. Ah, kani si San. Nako ipataga nimo. Pangalan og parte sa lawas nga parte ra sa lawas. Pwede Tagalog, pwede Bisaya nga pulo ka buok nga balik-balik ang pangalan. Example nako ba ba koko. Pulo ha, pulo. Ang anong example mo nang ba ba Ah, tagaan. ko nang duwa na. Oh, si. Ako, ano? May na lang walo, walo, na- walo na lang imuhang taganon. Oh, dunggan-dunggan, bukbuhok. Oh, dunggan-dunggan, bukbuhok. At least duwa-duwa.